and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kumusta naman ka sila si Maynard ug Samuel dito sa Olympia? Gimingahon ako nila. Gusto na kong makakita nila. Pero, unsaon man gid kahang. Unsaon man ako ini. Unsa may ako buhaton aron makalingkawas ko dinhi. Ay, unsa man gid ang ako buhaton. Naulian ka na dihay sa mong panimot. Telma. Maayo kay naulian ka na. Tungod kay karon na ang gustong panahon nga himuon ko ni kang akong sakop. Naginam-hinam na ko nga maangkon ko ang imong lawas. Ug mamahimo ko ikaw nga akong sakop. Dili ka lang mahitabo. Tungod kay dili ko magpasakop nimo. Bisag unsay mahitabo. Mas maayo pag imo na lang kong patsyon kaysa hibuon ko nimong sakop. Oh. Telma. Ang paghimo na kong sakop, mahimong usa ka buhi. Ug mahimo usab nga usa na kapatay. Ug buhi una ko pinaagi sa akong gahom. Unsa? Nganong ingon anang imong tinan-awan ako? Wa ka ba mahibaw unsa ugma sa gabi? Kayo unsa man di ay ugma? Sandro. Amo Mateo, tanaw. Ang na. Naputos ang ibabaw sa itom nga aso. Mao na kini ang akong gikaadlukan, Maynard. Oh. Unsay imong gikadlukan, Amo Mateo? Unsa? Dili mi manglakaw karon agaw na. Inaanglan nga magtigong kamugigong kusog para ugma. Kayo unsa man di ay ugma agaw na. Ang katumanan sa akong mga pangamba. Ang dugay ko nang gipaabot. Ang pag-abot sa ikatulong pagtakdol sa buwan. Og niya na ang higayuna, Jim. Mao na ang pagkumplito sa akong gahom. Ug maangkon ko na unya ang dugay ko nang gipangandoy nga makuha ang mga batos kinabuhi. Takdol ang buwan, ugma. Maong kusog ang pwersa sa mga dautan. Amo Mateo. Maynard, sa ako nang gikaingon. Kinahanglan nga imo nang andam-andamo ng imong kaugalingon, ugma. Magkalaom ka, Amo Mateo. Pa, may bundag. Oh. Bulakaw ko. Mamasinsan ko nga makita ko si Mama. Ug bada ko siya balik din sa Olympia. Hinaot nga imo na siyang banda din, Maynard. Tabangin ako yung ampo pa. Kanihigayo na. Dili ko mapakyas pa. Kanunay ko ka nang giampo, anak. Salamat pa. O sige. Dili ko magdugay. Pag-amping na ka. Salamat pa. Ama Mateo. Kamu ni bahala din sa Olympia. Oh, Maynard.
yung pagtugay. Ilabi na ini kagabi. Ayaw kalimot nga takdo lang buwan karon. Oh, Amo Mateo. Ayaw kalimot, Maynard, nga dako ang imong responsibilidad. Maong ayaw pagtugay sa pagpauli. Haba, Maynard? Tuan na si Bay Maynard. Ang tigilasan niya makita ang iyang mama sa patag ug madali ni Butchok. Maugin na pangutanaha nga. Di gyud ko makatubag ana. Ilo na. Tungod kay pila na gud kay gayon nga mulugsong siya. Pero wa gyud siya mada. Mao gyud. Unsa na kay nahitabo ni nang Thelma sa mga kamot ni Zandro, no? Ikaw ilo na. Sa imong tan-aw. Wa ka mahisakop sinang tilma ni Sandro? Ambot. Ambot, Butchok. Basta lain ang kubas sa kundukan. Lain ang niya sa kong una-huna. Hala. Kun mo na. Pariha siguro tawag na huna ilo na. Di lagi unta tao ni matinuod, Butchok. Di lagi unta. Basi ko sa nung paggamit akong gawm. Aron ako matultulan ang limutangan sa akong inahan. Pero pakyas lang gyapon ko. Ginoo ko. Unsa man gyud akong buhaton. Aron matultulan ko akong inahan. Unsa may akong buhaton. Hapit na musaw ang adlaw. Ug tanawa ang buwan. Dako kaayo, Mateo. Huwag mo takdo na niya ang buwan sa dili madugay. Ambot ba mo na? Wa gyud ko makasabot sa akong gibati karon. Lahi ang akong gibati karong panahon. Mateo. Gibati na kong lahi ang mahitabo karong gabi una. Mateo. Mingit kita. Ug hayag kay ang buwan. Karong taud-taud. Matakto lang ang buwan. Gusto. Mabalik na ko sa Olympia karong taud-taud. Pero, nihigayo na. Paimusan ko na. Magsuri-suri pa ko. Pila na lang ka minutos. Ug mutakdol na ang buwan. Ug matungod na kanako ang siga sa buwan. Ug maangkon ko lang akong gipangandol. Pagkadako sa buwan, hayag kay ang siga ini. Sukad na. Karon pa ko makakita kayong nanak kasiga o ginakon sa buwan. Mauna karon na akong gipangandoy. Mauna kini. Matungod na kanako ang takdol nga buwan. Matungod na kanako. Kilat. O dito napita ang igo siyang kilat. Oh, tuwan sa... At tuwan ko nang napita. Ako! Ako na ang pinagagamhanan sa tanan! Ako na! Ragin sa kuban mo! Paminaw ka mo!
Mga ginsakuman ko! Wala ang kilat. Pero nakasiguro ko, diyang napita. Diyang napita ka nun ay mo igo ang kilat. Diyang napita. Oh, uy. Nay nang gawas ng dagumbay. Oh, mga sakop na ni Sandro. Dili ko ba mo masiyop? Mga sakop na ni Sandro. Naadil na magpundo niya. Sundon ko kitang napitan. Pero, ang Olimpia, usan mong urasa. Papauling ko sa iyo ni Amo Mateo. Pero si Mama, kinala magkuhan ako si Mama. Bala na, pahimusan ko kinahigayo na. Sundon ko kinang napitan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!